Guys, update lang guys, no. Today is December 27 at nakita nyo sa likod ko po yung mangga. Ayan, natumba yung mangga guys at natamaan po yung bahay ng aking kapatid, no. Pero thank God kasi sa kusina lang yung So ayan guys. Ayan. Mabuti na lang at kusina lang yung natamaan guys, no. Hindi yung buong bahay. Ayan ang kapatid guys. Ang kapatid ko. Okay. Yan guys, oh, nabiyak guys yung semento. Ayan. Yan po yung natamaan guys. Ayan. Yung CR, natamaan din yung CR guys. Guys, oh. Mabuti na lang, kusina lang yung natamaan guys. Ayan. CR na diyan, no? Dan nabuak gid ang kuan, semento. Ang CR. Guys. Kadako sa mangga guys, natumba no gabi eh. Nahugnog samot daw ang CR nawala. Mga wire guys, oh. A few moments later. Yan guys, itumba yan guys. Salbar ng kahoy. Salbar ng sugnod, no? Atur bang mata may duduulon.
Nang lupad na mga lampinig. Ayan guys. Okay kay guys, oy na kuan gyud natamaan gyud. Ayan nagpadulong na ang snack guys. Wow. Snack ra gyud ako Hakot tag mga kahoy guys. Nay baso dadeng. Ala dugay. Guys, ayan Baso, plong, baso. Mangisnak sa, anyara. Mangisnak sa. Baso plong. Siya pagigunit ang pan. Kilid ba kilid? Oh, bibo kayo. Nahurot na. Diyan pan. Kilid jingay ba? Ilid mo na ito. Yummy! Nanay, baso ni mo nay. Bibo kayo sila nag-ilog sa kuan. Baso isa pa Nagbabay si kuan. Ayaw na nakit ka. Babay sa Nelina. Koy matakan ni oy. Diyan lok sila. Hatang lulok. Mangisnak sa amin guys kay grabe ka gutom Nayo, ready na. Wala may baso. Salamat. Puhon. Makasweldo tagda ko sa YouTube. Labaw pa ni. Laban! Say! Kaya ate mo kuha mo kung siya ang bahin. Engineer, pam! Engineer ni! Ayan May butan nito ng GR mo. Diyan. Kung nga saan duwa na. Taklo ba ng isa?